At gimana? Nasaan ang puto akong mga kabuban diri oy? Layo ang kwartas ako kay tagaan ta mo. Boss, may kontak, naligo ka? Sa pagtanaw nimo sa kuan natulog ko dire. Kontak ko ba? Muhulam ta ko kwarta ba? Kwarta na pod. Mapakita ra kang kwarta ang kinahanglanon. 3,000 ra bitaw? Unsa? 3,000 ra. Karon na dayon ba? Karon na dayon. Boss, sabon na? Unsa pagtuon nimo ani? Pan? Kita bitaw kang gabula na. Unsa may pagbutang sa naong? Pan? No, sabon na. Kini bo. Unsa man ni boss? Sampo? Kung kuan paliguan ko dire be. Unsa na mo gibubo? Tubig na siya, boss? Lain ko kay maligo kong kalayo. Be. Ano ko tarunga kung kuan be sabon akong likod be. Kay trabaho sige ra kag laag, sige ra kag ako nagkulang nimo sweldo ba unsa akong ano ko ligoy ka be kay sige kung sweldo nimo kada bulan wa jud koy benepisyo. May nang magamit po ka panagsa oy. Panasaba, oy. Liguan ka? Resibo ligo ako dira be. Tarunga kog ligo ha. Yeah. Tarunga ligo ba mura man kag gabis-bis og bulak. Di ako ka malumuligog. Dakong tao, bata ba akong ginaliguan? Unsa man mo trabaho pa kani na kay. Trabaho. Na. Unsa man ni mo? No. Ang dangog man kay ni. Nay sabon nga sapnot. Pagdali ko diha. Tarunga ba? Tarunga. Doon? Teka, doon ya. Tarunga ba? Tarunga ha? Hinaya lang ba? Isa na ko, beta, isa na ko. Hinaya lang kuskus na akong buhok ba? Kung mga matay na akong kuto. Teka ka malumuligo sa kaugalingon di ay. Tarunga ba? Tarunga. Sige, liguan ka ha. Tarunga ba? Ipikas ka mo, diri wala pa. Tarunga ba? Akong likod, baka lang mo kulugodi na akong likod. Magkailugo dyan eh, dire? Luguda lang ba? Ana lang sa imong kamot. Sige. Baga na. Agay-bagay. Naglawi mo ba Ay kayo? na. Ginagmaya lang ba? Ayaw ka lasang tubig ba? Ayaw ba? Tarunga ba? Kaya ang tubig, sige. Di tagaan sa imong gipangayon ako 3,000. Di ko mo tarunga og ligo, di yun tika. Ayo, boss. Oh, Ah, naligo day ka? so wala sa imong nakita o nakunsa ko natulog? Nagkaon? Gusto niya ko tuyo ba? Oh, isa naman po. Kanang Ay, hangin sa sige ka to. kusik-kusik daw tubig gibak. Yan, bigyan nag-sticker po ko ba? Naglagot. Ano sa paburay ka diri? Ang wala mo kwarta. Ipaligo inuong ko. Ay, ka naman. Hiram ko kwarta, boss be. Yeah, Walter Busby. Boss ba? Inagmayon magkagtubig ko. Hiram ko kwarta, boss be. Bata na human ha. Pana be? Brasi sa atong kan asle ba tiin kay ugaw Ha? na no. Limpyo naman ka. Ang tiin nako ba? Ano sa'yo, brasan? Tiin nako panihog sa kong bras. Limpyo naman ka. Akong tail ba pero timo ka ba? Banlaway sabi banlaway. Tama na. Brasi asli basi. Basi. Unsa na, tin? Unsa pagtuon mo na luy ah? Ay, hugaw mo kayo, murag luya ba, nga bagong harvest. Brasi gani no. Ikaw di, hindi ka kabras. Basi Uli dito wa ka anak, nang lang kwarta. Tigilan na. Sige na lang, Lang boy. kag kwarta wala. Sige lang lan. Oh, brasi na. Basi na. Kaya ha Labog, bantay kag tigilan na. matanggal ng cutex nako. Arte ba din mo? Brasi na ba? Ano ba oh? Arte kay ka ba? Panginaw, guniti akong tail ba? Panginaw na ko niya. Arte kay alcohol. Arte kay alcohol. Mga arte kay mong Sige. kuha mo yung mga Teka, wa ko'y 3 milyon niya ha. Paon ma kong 3 milyon niya ha. Ay, hayag jud ning busing oy, mura mag Sukay ka magpaligo. naman po'y kapalit. Manghiram tag kwarta. Bet, nindot ka na yung tilo. Punog. Palibo. Murag luya. Dali. Bukitil. Dali pikas. Yung gagmayon lang ng tubig. Uli gagmayon. Ano na to? Tama na to. tarunga ba? Tarunga. Sige taro mi tanog yun sa na. Ano yung ginunitan mo naman kang nagunit og kwan? Naniyon boss, naniyon. Salamat ka, tiin ra akong iba ko mo, gibatawa pa tanaw man. Wa pa ko na magligo, tarunga kong ligo ron. Oh, Saan dito kagligo? Tama na nasli, tama na na. Sama ni. Tingkas ko be. Oh, kana mao na gamita ron sa akong kwan. Tama na, tama na. Tama na, laka na Mara ko, dito. boss, ha? Mara ko? Ang 3 mil ako niya ha.
patanahuman sa abot. Unsay ingon nimo? Human ako? Unsay gusto nimo muligo pa ka? Adi nila. Ang sama sa mga. Abot lang dito sa akong opisina. Lawa ko diri. Sige, boss. Abs ako. Hey, nang. Eh, dire yung lawas ako be. Gisabunan pa nako ning kuan ba oh. Sama Ayaw ikon damak yung kang tawhana. Higo magyapon ning ako. Ano na? Dire ba mga lawas ako. Tarungan ah. Hmm. Tarunga ba? Akong bugas oh. Tarunga be. Kani akong tiil oh. Apila na akong tiil be. Kani akong tiil. Abi, pug ka oy. Kana ba tarunga ba? Ismail ra nya, halos. Samantalag magkarwas kag sakyanan tag 100 rang bayad. Karwas kag taos. Tarunga ba? Be, final day. Sabak. Usbag ko akong likod. Rugdan. Okay, akong likod usab. Tarunga pagdali diha ba double time ba? Kay dapat asli dito naglat sa opisina. Tarunga ba? Dali lang. Kung naong ba last na ni. Now, Be, kinahanglan finished product akong makita ha. Tarunga og kwan. Akong mata hinaya ha. Hinaya lang ba? dali lang ba? Ayaw kuan para di magsakit yung mata. Hinaya lang ba? Ay, sakit sa kong bugas. Sakit kayong kwan, boss ko po. Halang sila sa kanyang limutang akong naong. Bakit? Madlawi ko ba? Anak ada. Iban! Asa naman itong kabo diri? Iban! Asa naman itong bata atong Iban! Asa naman itong kwadro ni Gibart? Gibart. Yaan yun ko sa mga naman. Maning. Sa benepisyo na ako si Moa, sige ra kay pangagsundo. Action. Tarog ligo ba? Kung saan man ang liligo? Okay. Tarunga? Tarunga ba? Tarunga. Action. Dugo. Sige, mga matay na akong kuto. Ikaw akong Action. Action. ayaw gulo niya ako. Action. Ayaw paspasing tubig ba? Action. Nas? Tarunga ba? Action. Ano yung ginunitan mo naman kang nagunit ang kwan? Kindit-kindit man ka. Tawa. Cut na lang. Dire oh, lawas ako. Cut. Action. Mo. Action. Shout out na ko diya kung igsoon si Selemban o si Riel. Silang tanan dito. Dagang salamat. Shout out na ko sila Gypty Ando, si Rodelin Pilayo, sila Kenneth Pilayo diya sa Torel. Og akong mga barkada dira sa Kinuskusan, ang mga labi na sa mga pedicabur diya sa Kinuskusan, si Junior Mercado, amping mo da perme sa mga pasahero ninyo. Ug sa akong pamilya, ando pamilya sa akong igsuon nga si Karen Joy ug si Shame. Labi na sa akong pinalangga nga anak ug sa akong mga barkada, sila Marilo, si Lalia, si Keisha ug si katuna sa abroad. Nya amping mo permi nya sa akong palangga diha, amping permi. Sana all. So, shout out kay Sansky Oy from Hilongos, Leyte. Then, shout out na rin kay J Magtulis. Shout out. Then, shout out sa Muntinlupa City ni Mayet Espina gikan sa Makati, Ayala. Salamat. Then, shout out po kang Ella Yang ng Davao City, shout out. Then kay Mod Tuesday, shout out kay Eugene Ramos Vlog.
paki-support sa ilang YouTube channel. Salamat. And Renan Contenido, shout out. Then Ju and Ka TV, shout out. Caballero, John Paul Caballero from Bandian, Cebu. Shout out kay Jomjo Adad. Shout out kay Neil Donaire. Shout out kay Jessery Labrador o kay Princess Grace Labrador from Zamboanga, Pagadian City. Shout out kay Leia Panagsagan. Kay Kamasil TV from Romblon, Tablas. Kuya Bads Vlog, shout out. At kay Chan Lois. So mga na to guys, no, sa magpa-shoutout, comment mo kani gyud nga video sa last video gyud na mo comment. Then sa mga nag-wonder nga wala na shoutout, is na shoutout yun mo, siguro wala lang nyo gihuman og tanawang video. So na shoutout yun mo, wala gina shoutout sa kayo ni comment. So shoutout sa inyo tanan. Thank you for watching.